Kasi mo to. Agay! Anawar gano'n na ako, angay ba nakatuan? Saan sa lagite? Kunin sa ibote. Nagtae. Sa? Nagtae. Pibot ang banat eh. Oh, ano day? Tote ka sa naglingko dito ta? Oo, ano day? Hindi problema naman sa day. Kuan lang gante. Sa? Kit anak ko sa dito te. Kasi mo nakita sa iya hati, day. Nasa dito te ah. Ay, hindi ko matuwa ni mo day, kabuang man ka day, oy. Biyahad lang gante. Tinuod. Tanaw lang ko na mong kuwan, oh. Oh? Hindi mo kumutuon ni mo, hindi mo na tinuod. Hindi na tinuod, day. Tinuod man te. Nasa dito te ay. Sige, gibuhat niya, day. Kuan. Unsa? Isi, tugan dayon si kuan. Kana. Sige na magagkuan. Kuan lagi te. Gai lagi kong kuan te. Unsa? Gata. Sa tagaan lagi tikay sa imong isa may imong stress iya. Nakitaan lagi na ako sa dito. Ay, Unsa gali? Tatlasa. Den ali ra go den. Kiman? Agay! Insa tinuod nga insa istorya ani nga bata. Ay, gusto na. Naman siya istorya sa imo ha. Sura. Tuwa magkana. Tanaw lang ng ano. Tuwaan ba na? Awang na ako. Awang na gilaga. Pagtuod ya ate, basta tinuod ako istorya eh. Ha? Unsa man den? Tinood. Tinood. Kasi mo to ko. Anawar gano'n na ako, angay ba nakatuan? Saan sa lagite? Kunin sa ibote. Nagtae. Sa? Nagtae. Kuan ang gante. Unsa? Kit anak ko sa tiba. Ah, gali ni mo nakita. Sige man. Taro nga istorya nimo. Unsa? Insa nakita nimo? Dito na ko siya nakitaan si kanto tiya, si Kaubante. Agay! Ay, si kauban? Eh, Seryoso ka? si Kauban. Ha? Dayon? Unsa man sila dito? Ay, Nagunsa sila dito? nalagi siya'y kuyog dito te. Ano na naman nakita, day? Ay, gusto te, kay nalagi siya'y kuyog dito te. Mura mo nakita, mura? Napa? Apa, unsa pa? Serious, ako unsa na imo kana po kay hatag nimo? Ay, kanya rate. Gusto ko na ay biskwit eh, kay, ba, kada man iparis. Say Paris. Biskit. Bisag kuan lang, pita. Ah, bago ka kay ka. Ay, pagalit ka naka istorya tarong mga ayo na pud kag pita. Na nagili kay gatas. Aha. Oh. Aha. Sa man nga bata. Istorya tarong. Sa man ni pingis makain niyan. Una ni gatas oh, nya may bahal na po kay biscuit. Lagi tingon ako tanan te. Ano? Tanan. Pantay din mo igun ha. Hey, nanay partner na sila duha. Ay. Oh, istorya na sa kuha. Ano sa imo nakita? Sige na. Agay. Sige na, gana oh. Kuan. Ika. Anak ko sila duha dito Unsa nagpuyo. pa gani? Ganina ra na ang kuyog. Unsa pa? Ano si Uncle? Tubanan nimo. Si kuyog. Nagunsa lagi sila, nagunsa. Kuan lagi Unsa nagunsa sila? Lagi siya kuyog te. Ay, ganina naman ang istorya. Unsa pa yung kudungagan nimo? Unsa pa tayo mo nakita? Kasi kuyog pa eh. Isa, kaila ka. Wala, basta na si kuyog na bae. Kuyog sila tong baji. Kuyog sila tong baji. Dayon, maura? Napa? Maura man to ako ni balaan Ay, gud ewan ka nga, daghan pa imo nakita. Ay, baka akon man ka, uy. Maura lagi to ako nakit ante. Balik. Kami na ba? Maura naman to ako ngun sa imuti. Maura dito? Ona, kit anak ko mong bana. Anya. Sunod, kit anak ko siya. Si kauban daji kuyog sila duha. Oh, sakto. Ay, Oh, klaro, uy. duha. Hindi mo na dyan, abi. Klaro. Mura to ako Sige, nakitaan. gusto lang ko sa imo. Ambi na na.